Atong video karon higala atong isgutan ning mga reaksyon sa daghan kay mga tao nga atong ikahibalag. Kamatod pa nila, grabe yun ka unique ni mga Adventist tungod kay ilabihan kadaghan sa mga mananap, mga isda nga ila dili ni kaunon. Unique kini mga Adventist sa tanding sa mga tao nga gini siya nga mga pagtulunan. Kadaghan mi nagkasugat mga tao ginaana ang ilang reaksyon. Pero doon na po yung mga tao nga among sugatan nga sa diha nga mao na ilang reaksyon, amo silang gihangyo nga magtuog Bible. O niya, human sa Bible study, ang kahibulungan kayo kay sila may desisyon og miipon sa grupo sa mga Adventista. Akong nibalaan, ako nasabtan, ang tao di ay daghan siyang mag-question nga himuon kung di pa siya kasabot sa kamatuoran. Di pa niya masabtan ba kung unsa gyud. Kung sa panahon nga yan masabtan, mawala nang iyang mga una-una iyang mga question tungod kay masabtan nila nga ang kamatuoran na diha sa mga sulatan. Busa alang sa ko mahigala nga mag-comment kanunay diri sa asa nga mga pagwaling himo sa mga Adventist kay man kay ako ra daghan mga Adventist nga naghimo mga pagwali din sa kuan dinhi sa media. Ako ka man welcome sa mga comment. Kay damo nga ko mo comment, maabot ang panahon nga ko makasabot kay ma-realize ninyo nga nagila sa Adventist ang matuod nga kamatuoran. Karon atong isgutan lang, amo i-share sa inyo ha. Ngano gid ang Adventist mutuman magyud sa mga balaod sa Biblia labi nang gispagkaon. Unsa mag-history kana sa Bible. Tingaling uban ninyo ni balo na ninyo history pero wala ninyo gitagad. Pero amo lang i-share sa inyo hagyod ang kansibukan. Abi higala, ang balaod sa pagkaon nga gisubay sa Adventista, biblical gini siya. O nibalo ba mo nga ang pagkaon sa mga manap nga mahugaw sa Biblia kana siya gidili gina sa Ginoo. Ako nahibalo mo ana pero inyo man gituan na kana siya mahilo. Aning historya sa Bible. Ang unang 2 ka tuig sa atong kalendaryo sa unang panahon pagyod. Unang 2 ka tuig ikan sa pagbas kalibutan panahantod sa panahon ni Noe. Ang mga tao wala pa nagkaon og karne. Ang ilang ginakaon mga liso na si Jesus 1:29. Ngunang Dios tanaw gihatag kanyo inyong karon-on mga liso, mga prutas, bungas kahoy nga may bunga. Muna giingon sa Biblia, the Genesis 1:29. Sa diha nga wala sila karon karne, ang ilang edad sa unang panahon sa mga tao tag-as kayo. Naitag kang Matusalem 969, kang Adan 130, kang Noe 150. Basta kay ang edad nila hapit mag usa ka libo ka tuig. Human sa lunop, ang tao nagkaon na siya og karne, nagkaon na og mga karne. Kay human sa lunop, ang tao gitugutan naman sa pagkaon sa karne. O ikaw sa atong panahon na ang edad sa tao usab ni ububo sa tao. Nagsugod ang tao pagkaon og karne human sa lunop. Pero sa pagsugod sa hapit na ang lunop, sumunod na arka ang mga mananap, daan na nag-declare ang Ginoo nga nay mahugaw ug nay mahinlo. Ato ang basa sa Genesis kapitulo 7, bersikulo 1, bersikulo 2, ug bersikulo 3. Sa ato pa, wala pa Hudyo nanay mananap nga mahugaw, nanapoy mananap nga mahinlo. Wala lang ang balaod sa mga pagkaon, wala nagsugod sa panahon sa mga Hudyo. Ang pag-ila sa mahugaw sa mahinlo. Ang pag-ila sa mahugaw sa mahinlo nagsugod na sa panahon ni Noe. Busa taga-antang bersikulo ni 7 bersikulo 1 ug 2, yun ang tan-awon ana nga panahon. Busa mo na ang gitamdan sa mga Seventh-day Adventist. Ang ilang pagtuo, ang ilang pagtulunan, ilagi yung gikuha ikan sa Bible. Sa diha nga ang Dios mihatag sa mga isalihanon katungod sa pagkaon sa mananap, naghimo na ang Ginoo balaod. Ingon siya nga, kini mo ang balaod sa mananap sa mga langgam nga kamang sa yuta, sa mga isda, sa nagpo sa tubig, sa buhat og kalainan, taliwala sa mahawag sa mahinlo, sa manap nga buhi nga arang makaon o sa manap nga buhi nga dili arang makaon. Muna ang Ginoo siya naghatag sa anang balaod. Levítico 11:46 bersikulo 47. Busa mao na nga ang Adventist nagsubay anang prinsipyo sa nakasulat sa Biblia. At ang inyong sunod panahon kay atong sigutan ang sumpay ani nga topic, kataas pa nga topic. Muna ang rason nga no ang Seventh-day Adventist dili tanan mga manap lang gikaon, ilang gipili katulang igusubya nga mahinlo, mura poy ilang ginakaon. God bless, Ginoo panalangin nato, intak na sa pagmalandong.